Nehemias 3. Unya gitukod ni Eliasib nga pangulong pari og sa iyang kaubang mga pari ang ganghaan nga ginganlan og ganghaan sa karnero. Gihalad nila kini o gitaod nila ang mga pultahan niini. Giayo usab nila ang parel gikan sa tore nga ginganlag tore sa usa ka gatos ug sa tore ni Hananel. Ang mga tao sa Jericho maoy nagtukod sa sunod nga bahin sa paril. Si Zakur nga anak ni Emre maoy nagtukod sa sunod pagayod nga bahin niini. Ang mga anak ni Hasenaa maoy nagtukod sa ganghaan sa isda. Gitaod nila ang mga sagbayan o gipahimutang ang mga pultahan ingon man ang mga sira o mga trangka niini. Si Meremot nga anak ni Urias ug apo ni Hakuz maoy nag-ayo sa sunod nga bahin. Unya si Mesulam nga anak ni Barakias ug apo ni Mezabel maoy nag-ayo sa sunod pagayod nga bahin. Ug sunod kanila nag-ayo usab si Sadok nga anak ni Baana. Ug sunod kanila diha usab ang mga taga-Tikowa nga nag-ayo apan ang ilang kadagkuan wala gayud motabang sa gisugo sa ilang tigdumala sa buhat. Ug ang karaang ganghaan giayo ni Joiada nga anak ni Paseya ug ni Mesulam nga anak ni Besodias. Gitaod nila ang mga sagbayan o gipahimutang ang mga pultahan nga trangka o mga sira niini. Ug sunod kanila nag-ayo si Melatias nga taga Gibeon o si Jadon nga taga Meronot ug ang taga Gibeon o taga Mispa o Bus sa pagdumala sa gobernador sa lalawigan tabok sa suba sa Euphrates. Sunod kanila nga nag-ayo mao si Uziel nga anak ni Haraias nga tigsalsal og bulawan. Sunod kaniya mao si Hananias nga usa sa mga tighimo og pahumot o gipahiuli nila ang Jerusalem hangtod didto sa lapad nga kota. Sunod kanila nga nag-ayo mao si Refias nga anak ni Hur nga pangulo sa katunga sa distrito sa Jerusalem. Sunod kanila mao si Jedaias nga anak ni Harumaph nga nag-ayo sa sunod nga bahin at bang sa iyang balay. Sunod kaniya nag-ayo usab si Hatus nga anak ni Hasabnias. Si Malkias nga anak ni Harim ug si Hasub nga anak ni Pahat-Moab nag-ayo usab sa usa ka bahin ug sa tore sa mga Hudno. Sunod kaniya nag-ayo si Shalom nga anak ni Halohes pangulo sa usa ka distrito sa Jerusalem ug ang iyang mga anak nga babay mitabang usab. Si Hanon ug ang mga taga Zanoa maoy nag-ayo sa ganghaan sa ginganlag ganghaan sa walog. Gitukod nila kini pag-usab o gipahimutang nila ang mga pultahan nga sira ug ang mga trangka niini o giayo nila ang kota nga may 440 ka metros hangtod sa ganghaan sa basura. Si Malkias nga anak ni Rekab ug pangulo sa distrito sa Bethakerim mo'y nag-ayo sa ganghaan sa basura. Gitukod niya kini pag-usab o gitaod niya ang mga pultahan, ang mga tarugo o mga trangka niini. Ug giayo ni Shalom nga anak ni Kolhoze pangulo sa distrito sa Mispa ang ganghaan nga ginganlag tuburan nga ganghaan. Gitukod niya kini pag-usab o gitabunan kini o gitaod ang mga pultahan nga tarugo o mga trangka niini. Gitukod niya ang paril sa tangke sa Shela sa tanaman sa hari hangtod sa mga ganghaan hangtod sa mga hagdanan paingon sa syudad ni David. Sunod kaniya si Nehemias nga anak ni Azbuk
nga pangulo sa katunga sa distrito sa Betzur. Giayo niya ang atbang sa gilubngan ni David ngadto sa tangke sa tubig o sa kampo sa mga sundalo. Ang mosunod nga mga Levita maoy nagtukod pag-usab sa sunod nga bahin sa paril. Si Rehum nga anak ni Bani maoy nagtukod sa sunod nga bahin. Si Hasabias nga pangulo sa katunga sa distrito sa Kela maoy nagtukod sa sunod nga bahin alang sa iyang distrito. Si Bavai nga anak ni Hinadad o pangulo sa laing katunga sa distrito sa Kela mo'y nagtukod sa sunod nga bahin. Si Ezer nga anak ni Joshua o pangulo sa Mispa mo'y nag-ayo sa sunod nga bahin atbang sa butanganag mga hinagiban hangtod sa eskina sa paril. Si Barok nga anak ni Zabay mo'y nag-ayo sa sunod nga bahin hangtod sa pultahan sa balay sa pangulong pari nga si Eliasib. Si Merimot nga anak ni Urias ug apo ni Hakoz mo'y nag-ayo sa sunod nga bahin hangtod sa tungoy sa balay ni Eliasib. Ang mga pari sa mga dapit nga naglibot sa Jerusalem mo'y nag-ayo sa sunod nga bahin. Si Benjamin o si Hazob mo'y nag-ayo sa sunod nga bahin nga didto sa atubangan sa ilang mga balay. Si Azarias nga anak ni Maasiyas ug apo ni Hananias maoy nag-ayo sa sunod nga bahin nga didto sa atubangan sa iyang balay. Si Binuwi nga anak ni Henadad maoy nagtukod sa sunod nga bahin nga gikan sa balay ni Azarias ngadto sa eskina sa paril. Si Palal nga anak ni Uzay mo'y nag-ayo sa sunod nga bahin sugod sa eskina sa paril o sa tore sa itaas sa palasyo dool sa hawanan sa gwardiya. Si Pedaias nga anak ni Paros maoy nag-ayo sa sunod nga bahin ngadto sa silangan dool sa ganghaan sa tubig o sa tore nga bantayanan alang sa pagpanalipod sa templo. Kini dool ni atong bahina sa syudad nga ginganlag Ophel, diin nagpuyo ang mga sulugoon sa templo. Ang mga tao nga taga-Tekoa mo'y nag-ayo sa lain na pud nga bahin gikan sa bahin atbang sa dakong tore nga nagbantay sa templo hangtod sa paril dool sa kota sa Ophel. Usa ka pundok sa mga pari ang nag-ayo sa sunod nga bahin nga padulong sa amihanan gikan sa ganghaan sa kabayo. Ang matag usa nag-ayo sa bahin at bang sa iyang kaugalingong balay. Si Sadok nga anak ni Immer maoy nag-ayo sa sunod nga bahin nga atbang sa iyang balay. Si Maiyas nga anak ni Sikanias ug magbalantay sa ganghaan sa sidlakan mo'y nag-ayo sa sunod nga bahin. Si Hananias nga anak ni Selemias o si Hanon ang ikaunom nga anak ni Zalaf mo'y nag-ayo sa sunod nga bahin. Si Mesulam nga anak ni Berkias mao'y nag-ayo sa sunod nga bahin nga atbang sa iyang balay. Si Malkias nga usa ka platero mo'y nag-ayo sa sunod nga bahin kutob sa balay sa mga nag-alagad sa templo o sa mga negosyante atbang sa ganghaan sa susihanan sa templo dool sa lawak ibabaw sa amihanang silakan nga eskina sa paril. Ang mga platero ug mga negosyante mao'y nag-ayo sa katapusang bahin gikan sa lawak didto sa eskina hangtod sa ganghaan sa karnero.